gikan sa probinsya, nagtanyag og dakong kantidad ang probinsya sa Misamis Occidental niadtong makahatag og impormasyon nga individual ug makadakop nga law enforcer sa gunman sa pagpusil patay ni Johnny Walker ug sa pagbuhat sa pag-ambush ni Governor Henry Waminal. Ania ang kumpletong detalye. Balita gikan sa probinsya, tungod sa dakong tinguha sa pagkabot sa hustisya aron mapatanhay ang kalina ug kahapsay sa probinsya sa Misamis Occidental, mibarog batok sa krimen ang provincial government para sa madali ang pag-ila sa mga responsable sa krimen nga nahitabo sa probinsya. Nagtanyag ang probinsya og dakong kantidad isip reward ngadto sa mga individual ug law enforcer nga adunay mahinungdanong impormasyon nga mosangpot sa pagdakop sa mga suspect sa mosunod nga mga kaso. Unang kaso maong pagpatay sa broadcaster nga si Juan Johnny Walker Humalon nga nahitabo ni adtong November 5, 2023. Adunay reward nga 500,000 alang sa bisan kinsang individual nga makahatag og impormasyon nga motultol ngadto sa gunman nga nagpatay sa komentarista nga si Johnny Walker. Samtang adunay 3 million nga reward alang sa bisan kinsa nga law enforcer nga makadakop sa gunman nga nagpatay sa komentarista nga si Johnny Walker. Ikaduha nga kaso mao ang pag-ambush ni Governor Henry Waminal. Adunay reward nga 1 million sa bisan kinsang individual nga makahatag og impormasyon ni adtong misuway pagpatay o pag-ambush. Pinaagi sa improvised explosive device batok kang Governor Henry Waminal Sr. 5 million alang sa bisan kinsang law enforcer nga makahatag og impormasyon nga mosangpot sa pagsikop sa mga kriminal nga misuway pagpatay og pag-ambush pinaagi sa IED explosive batok kang Governor Henry Waminal Sr. Nagtuo ang provincial government nga pinaagi niini makatabang nga mapadali ang kasulbaran sa sunod-sunod nga krimen sa probinsya. Kay ang katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental adunay katungod nga magpuyong malinawon diha sa panag-uyon sa usag-usa isip usa ka katawhan nga adunay usa ka direksyon padulong sa kalambuan sa atong minahal nga lalawigan. Ug ang malapasong mga elemento dili ang ngayon hatagan og luna sa katilingban aron makabot ang atong tinguha nga ang Misamisnon magpuyong malinawon.